Boy! Boy! Uy, yes, boss. Chuy, ba kayo ninyo ta ang akong gipalit dire? Maayo bag kulit eh. Ay, Chuy, kaayo, boss. Basta ikay mo palit, di gid kamahayan. Kanay ganahan ako nimo, boy. Sukad karon nga adlaw ah. Plus 1 million imong sweldo kada adlaw. Ayaw po pag-ingon ana, boss. Di ra ba ko ganahag ingon ana. Dako ra gyud na para nako, boss oy. Gipobrehan na kanako, boy. Nakainsulto na kanako. Sukad karon, 5 million na imong sweldo kada oras. Kana mo'y gusto nako, boss. Alera ba diri, boy? Paypayi ko kay giigang ko. Faster! Sige, boss! Football karon. Dali ah! That's my boy. Kani nga side. Ako ning tukurag mall diri. Kanang mukantidad lag 500 billion ba? Sakto, sakto. Dindiri nga side. Ah, budiga ni diri, budiga, budiga. Budiga sa akong 910 ka helicopter. Sakto, sakto. Dindiri nga side. Sa may butang na ko diri ha. Unsa man, boy? Ay, alam ko na. Add lang, add. Add. Add sa akong mga dragon. Unsa, boy? Sakto akong mga plano. Ubos, basta ikaw, sigurado. Way palyado. Kaya may gusto na ko nimo, boy. Ay, taysa, boss. Boss, imong daddy tawag. Si Daddy? Tawag mo ni siya, oy. Oh, hello, Dad. Yes, Dad. Na ako diri sa dapit nga. Medyo weird siya nga dapit, Dad. Actually, Dad, ako gyud ning gipalit ninyo taa para sa mga small business ra gyud nato. Like casino, Jollibee, McDonald's, og Chowking, Dad. Yes, Dad. Ha? Si Manny Pacquiao nangutang. Naunsa nga nangutang mo, Dad? Napildis boxing. Mirise. Nya pila boy giutang, Dad? Ay may gani ka may gamay ra. 50 billion ra. Ah, sige, Dad, tutang na, Dad. Aw, ihatag na na, Dad, kay sig buno kay naong ana ba. Ihatag na na kay luoy kay na. Sige, Dad. Sige, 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 Dad. Bye, Dad. Sige, sige. Katua jud ani ninyo, boss ha. Kay nangutang jud man ni Pacquiao ninyo. Ay, siyempre, boy. Dahon ra na sa mua. Wala isang adto, boy. Kay murag hilasan ko nagtan-awa ng Lamborghini, bati kayo. Ano ka na ang pwede mong gidala, boy? Nako, uli, uli siya ng adto ko. Kundi, patimbang na lang na. Din kung nakay makit ang mga malikita iglong boy sa kadalanan, itsahay ra ba tong mga nilibo? Din ang mga nilibo mo ipaliki, ipalikit nila. Ha? Then within 20 minutes, ipakuha ko ni Pilot 401. Ha? Sige, lako na, lako na, lako na. Pagdali. Tulis ni! Ano imong kwarta? Yawa sa na ako ni mo, nanulis day ka di ay. Unya man ko kutsilyo ra man ay imong gidala. Anong giyang ka mo mo? Tayaon pa jud. Wa pa jud puwat pa ka ular men taong kay ngano giyang pa mo jud nimo. Di pusil oh. Di pusil. O tulis ako balik. Sige, balik dito. Balik dito. Tulis ako balik. Sige. 3, 2, 1, go. Pusil ni! Tulison ti karon. Usa pusil ni tulison ti karon. Bu, asa nimo tulisan na kay wrong script man ka. Di di ka na maoy. Ano no? Sige, ikay akong tulison. Ako tulisan. Ikay akong tulison. Ingna na was alert. Tanawa. 3, 2, 1, go! Tulis ni Brad. Arita na nimo ang kwarta. Ug di nimo hatag basamar kay sayo bungkag ng uo nimo ron. Ana siya. Ana ora na siya ba panghadlok ba? Kinahanglan ang mugula sa imong baba nga mga words. Kinahanglan ka na makapalisang sa imong tulison. Ha? Sige ikaw, tulis ako balik para malisang ko para matulis ako nimo. Taro nga. Sige. 3, 2, 1, go. Tulis ni! Balsamaron ti karon. Nga unsa na mura usa ko balsamaro na pud. Unsa man taon na balsamaro na adto lang pagtrabaho sa pulinarya oy mo. Mamalsamara man ay kayong taon ni ay oy. Dili mo na naon ay kabugua sa dimong tulisana ka oy. Ningingon makagbal sumaron. Ah, sige, tudluan na natin ka kanang basic be kay murag di ka kabawog mga kanang mga pro nga mga pagpanulis. Basic na lang. Kanang muadto kag syudad, adto kag syudad manulis. Ana ra na siya para walay makaibaw ba kanang way tingog ba way saba. Na. 3, 2, 1, go. Brad, tulis ni Brad. Ari ang tanan nimo mga kwarta. Ay nalag sakit, ay nalag saba para di nang bangag imong kilid. Ah, nara, basic ra no. No. Sige, ikaw na pod. Tara mo nga ha, para matulis na ko nimo. Sige. 3, 2, 1, go! Tulis ni. Ambitan ng kwarta nimo. Ang nagsaba para di bangag imong kilid. Aka na, good. Malay sakto pagkatulis yun. Di kay priha gani ha. Mamalsamar ra may ka. Malay sakto gud. Sige, panulis na dito ko. Panulis na. Basig daghang tao dito. Ato panulis dito. Sige, sige. Di ari na ko ha. Wa kay pasalamat na ko ituluan. Salamat, salamat, salamat. Sige, sige, ato na ko. Taysa, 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 hunong sa. Tulis na dyan yung tinuura. Ambi mo kwarta eh. Tuas sige ng utok nimo. Kwarta ra yung gipangayo. Kubrihan siguro ka nako doy. Oh, Giro, giruan ni mugod. Giro, giruan ni mugod. Natuog mo, kinaya ninyo good. Sure mo, nasula ninyo good. Giruan ninyo gud murag sa tagay na hubog. Kung mas gipili na mong kwarta, di mis chicks kay muluhod. Rich man. Oras dugan mahuman. Akong huna-huna perming gadagan. Anak mo to akong giatangan niya. Bisan unsa ako ang gitripan. Sulod sa tapo niya walay mabuhan. Lisod sa kong utok agay.